Naguba. CR guys. Oh, CR. Naguba ang bomba guys. Tay, kuan dito kabilya katong gitugsok na tos kuan ba? Humok ni ibabaw kay sapaw man. Manhol untay yung butang ana. Ano from ni kay kuan ni sapaw. Mabor may kabilya ha. Kita man kabilya. Humok lang kay sapaw. Katong buslok. Naguba nga mo makina. Bundakan na lang na para Lang gid. Sure gid nga. Kuan. okay ra man magsag-ob di lang magkuan. Kanira mang isa din nakawilding ani. Tanggal na, pwede na madukduk ni. Ay kadto dayo. Di siya ko unload. Bay tubig. Na itubig ay nga kalawang tubig oh. Dugan? Kani, puno ni. Ha? Sinipya. Direktaman. Oh, lagi daghan ng tubig. Pero di lang siya kasaka. Kung katihan siguro len. Wah. Buka wala. Kung mag-inayan. Katihan og isa ka balde? Amagas lang siya po, hinay kayo. Dili siya kasaka, dili kasaka ang tubig kay nakawa naman ang buslok ba. Kinahanglan na siya dukdukon. Dukan sila May kayo ni day. Ay gipang tagak ang kwandro kay mamabaw. Di ba? nagyuta na. Okay. Itang mo yung sa yuta. Makita ang tubig. Ayun sana ayaw ihulog kay imasa nagbalik. Tagak good. Tagak na. Dili lagi na itagak. Tagak. Ha? May tubig. Di ba may tubig na kita buwan naman ang natukan. Eh naroon di ito magpagbalas. Imo ra imahan. Ang kala man. Siya. Mabas? Klaro kayo. Oh. May tubig. Mo lagi na kita buwan lagi ng tubig ara kita buwan. Tabunan siya. Natabunan ang tubig ana sa yuta. Nakuha na ba nakankan? Kadto may tanggalon og kani. Oh, dokdokon na yun na. Para Dokon. Kisa may nagwilding ano po dito. to si amakyam nito. Ba? Gusto mo na pag naugro. Mag-welding man na kay aron di. Kuan dik alambre di pwede ba? Ang pag naog man dana karon dia. PC, tagak PC. Hawanan lang ni. Naog mahawa ni. Kadako pa sa daydani nga bangag. Okay, pagsukod man na may tubig. Sa kaning sa dire gipasubay sa kuan. Hindi tubo. Tubo. Maratuan kay nasa ilalong kay. Kana lagi hungaw lagi ba? Ang kanang iyang kuan ba? Mao di ay nga nabawog ang iyang tubo kay dako ra kayo. Ang ina ko kayo. Bangag. Mulubay naman ni. Dako na kayong kuan. Wa man siya ka sandigan. Wala kay wala man itambak kay yuta god. Wa man day nag-welding sandig rum day na. Bisandig ra. Unsa ra giwilding kani? Kanira. Welding na. Wala kay. Bisandig ra. Welding lagi. Wala ba ra eh. Welding eh. Ang butan kasi amakyo man to nagpanani. Ito. Tistingi pulas dari. Tangan ko na. Wala ang pud na naggunit na. Kasi na lubag-lubag siya ba. Matanggal ra man na og kuan na. Iya tatang. Dok-dok. Iya tatang kana. Kalau may tatang kana. Sabi grabe. Umot na tayo. Gira man lagi pamutang. Ibang naman itong buta. Ay tatang ala kanila. Ya madama na brok. Wala din lagi balik ang kuan ni, yuta. Ba. Hindi. Tatang na kanila tatang. Ano? Sarong brok gini. Bangil entong kuan daw. Para dok-dok. Ay sig panghilabot ang papildar. Iuli ng papildar. Ay ko manapang sinalang mo papel. Ang alayos ang bulak sa kainit. Oh. Welding. Lagi welding eh. Welding na ka. Pero madama na brok ba? Sa taas man kayo. Puto na to. Ay, bagong brok. Eh, kabata di kabot. Ay mambot na ng paglubong ni mo ana magkumpay taka. Ano? Saka. Di. Betul kabilya. Na to. Gamay. Magagawa sa to kadali badan lugman. Idulol lang to. Ito ba? Higit na higit na.
ka na, ang pinta. Ano? Banting ka dito. Bris ba bris? Ay, manakaw man ko kay itulog ko man to. Ilog man ako anak. Muligon siguro brisan dia oh. Kana ba nang kabilya? Tani kaya po ni Drio. Kaya po ni. Oh, ang dito importante kay magana no. Para di pud siya mo dagan gyapon. Naon sa natin dito sa ubos. Idardar di kaabot ba. Di kaabot yun. Bapo ng habog kay di kasi kitip na. Bagay habog kayo. So, tabo na yung ugyo ta. Ingon ko bitaw sa dili siya natakluban. Temporary lang siya ba kahoy. Kay mag Itambak man nila ko niyo. nay magligo-ligo diha ang tubig dito paingon. Siminton sa gamay anak. Diya atong sobra gamay. Para maanak. Namag yung kugugot. Paligo naman lagi kalin. Ligo ko eh. Di kaya ako man itambak na niyo. Tambak man ako ni. Kaning dire dapat. Para makulang-kulangan. Ito daan kaya ako pantok. Ito daan pantok dito. Mauga na ako para mauga. Kailangan itulog. Di na masilbi itulog ay. Hindi ho na. Ikapoy ang trabahanti. Wala sa tong PVC nga gamay ba? Tong PVC ba? Ano to line? PVC nga taas ba to eh? Ay, gabok man to. Ano ka ako isulod yan ako ni? Kaya Nga balo eh, kay gabok. Kamatis, may pang kamatis na silin oh. Mungan. Para ang nabunyagan. Namo ko bunga oh, duha ka buk. Inutil ke. Kagawan be. Buog di iya. ilaw na niya kan. Luto nang tadi ter, kaon na ter. Bubuk mana? Kinabuhi sa probinsyana o probinsyano. Ano tong ginawa na to? Ito na yung kilo. Buyag, mang-adang sa ramen ba? May sili dire. Ano to? Tag sila nga layos ang sili o tungod sa kainit. Way hinog ba? Ilhan to kay mga tao diri hilig og sili kay ato kay hinog. Kailangan dahil ko ay, wala yung season mo sila. O nay sili isa ra ka buok hinog. Ah, hilaw tanan. Kilo-kilo mo itong ramsi kong isda. Kay ang mga tao diri dili mo kaon og way sili. Duha ra gid taon, may na lang ni. Dato ko, katundag ko. Anong ikaw nila inilabayan niya? Ngita tag sili. Ay naman daghan hinog diri no? Mga layos lang. Mga layos tungod sa kainit. Mga layos ang sili eh. Sayang sa sili ng alayos tungod sa kainit sa panahon. Magsili day. Wala naman. Pangkaon sa langgam kay. Wala na, pangkaon sa langgam. May loyo diri sa mua. Uy, ang akong linong agdi ay nagulbo-ulbo na. Red rice. Ay, red rice ang gipulong agni tiyo.
Sige mo ground ba? Yes. Oh, wala na tingog. Lupad mo ito. Ha? Kita eh. Ano yung masindulan ni mong bulto eh. Wala na kay mga Kung kato, pinito, muwala to. Mura importante na ungaw. Kamang bulto ya, ikaw ah. Kami isa ka, kanday. Ano yun? Naka. Repair sa kuan. Nag-repair sa sa bomba. kabulan. Tuig na ni karong Ugos. 40 ano na yung Batilyo? kilo. Hindi na ka, 40 piso buwan. Oh, continue. Kaduha na ni na repair li no? Kaduha ron? Di na mo tayong batilyo. Tuktukon. Ay guys. Hindi ko magpa-repair. Isa kayo magpa-repair sa bomba. 40 ka busdak. Na ay challenge tiyo. 40 ka busdak, isa ka kilong bugas. Duha man lagi 2 kilo. Duha na ito kilo dor. Sinta rito ka busdak. Sinta mo ito. Oh, nya na pa may sigarilyo. Tapos sigarilyo. Sa kakaha. 120 ka busdak nito. Unsa man aram sinawat namin mo. Oh, pintahan mo to, amo ata na ni Pador. Ah. Yan mo dor, wala ka kanila sa huli dor nga pila to ka busdak imo. Bantira yaoy. Oh, wala ka bilya, Iksandrio. Ah, simugtuhon na lang ni ah. Ya. Nanghalin sa saging, hurot na. Tara. Na, ni ulan naman dor. Oh, multa na mo 50 ko kay paina. Batilyo. Wala sila alas 9 kumato. Ba mo saging. Yes. Paina. Dato lang mong isok ni pare. Lubog pa siya kay bago pa man good. Kaligo ra gyud taos tiyo. Bomba dar bomba. Wala gyud nagsalubog kay Ipatinaw sa kapag lukok ba. mura mag-color di gatas. Liwat na siram simbador kay. Liwat si Bador tanugo. Bador kay kada lihok siya panugo. Brand ka na yaw, sa pamilsunal, ma banti ma pagpila kay ba na. So ulit. Say na putol ta. Ya, dagna lang bultong na bi. Naapot. Kasi. Ikaw mo sa sabi. Kaligo ka gyud taos tiyo. Pinaw na kita ng tubig. Oy, tartar, magtuwa. Huwag magkakis.